tradition once again lighted up the Christmas tree as a promise of hope, as a message of hope, as a shout out for hope. Paglaom ug pasalamat. Mao kini ang gipahimug-atan ato sa Christmas tree lighting ceremony ug Thanksgiving dinner sa Kapitolyo sa Sugbo niadtong Disyembre 1. Timailhan nga bisan pa man sa pandemya, kun magtinabangay, aduna gayoy makita nga paglaom. Gisugdan ang Pasko sa Kapitolyo 2020 sa pagpasiga sa Christmas tree nga nahimutang sa Capitol Heritage Park. Ang mga parol nga nagpalibot sa Christmas tree nagrepresentar sa 7 ka mga distrito sa Sugbo ug tagsa-tagsa kini nga gipasiga sa mga board members. Sama sa usa ka panimalay, ngit-ngit kini kung walay inahan nga mugiya sa tanan. Mao kini ang simbolo sa pagpasiga ni Gobernador Gwendolyn Garcia sa parol sa kinatasan nga bahin ug sa tibuok Christmas tree. Human sa pagpasiga sa tibuok palibot sa Heritage Park, gibindisyonan ang maong Christmas tree ni Monsignor Roberto Alesna. Sunod niini ang pagpasindungog sa mga mananaog sa parol making contest. Si Richard Mission gikan sa lungsod sa Konsolasyon ang nakadaog sa 3rd place ug nakadawat sa 10,000 pesos nga ganti alang sa iyang parol nga ang tema mao ang pasungan. Ikaduhang mananaog si Cesar Javier sa Mandaue City nga nakadawat og 15,000 pesos alang sa iyang parol nga ang tema mao ang Peace, Love and Joy. Si Dino Ilanan gikan usab sa Mandaue City ang nakadaog sa unang ganti nga 20,000 pesos alang sa iyang parol nga ang tema mao ang balaang gabii. Kasi sa tanom nya kanang mga hog ako na pamoniton kay nindutan mo kung magtan-aw nila. Nya ako na silang gi-appeal na sila daghang mga sis nga ako kailas pangapangan ba. Kay daghang mang kahoy sa mo sa Roque Parish. Nya daghang mang kahoy diha nya daghang mga sis mga hog. Ako na lang pamoniton. Gipasalamatan usab ni Garcia ang mga sponsors, donors ug uban pang mga individual nga mitabang sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo panahon sa pagpakigbatok sa COVID-19 pandemic. Usa ka plaque of appreciation ug binhi sa sili, okra ug talo nga gikan ni Liloan Mayor Cristina Frasco ang gipang-apod-apod ngadto kanila. And so I thank you, all of you that have come here tonight. We have dedicated this night to thank all those that stood with us during the most difficult times. With your selfless support and contributions. They say it is during the worst of times that we see the best or the worst of our friends. For all of you that are here with us tonight, thank you for showing the provincial government of Cebu your very best. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza.